Maayong gabi kaninyong tanan. Ang ebanghelyo nga atong nadungog mga igsuon, mura og familiar kaayo ni nato. Kay kining maong sambingay o kining maong istorya, sikat man kaayo. Kasagaran sa ititulo ni ini mga igsuon, gitawag ni siya og the prodigal son. Ang uban moingon prodigal father. Unsa man day kahulugan anang prodigal? Kung inyo nang tan-awon sa diksyonaryo sa in English, ang kahulugan ni ana overflowing or kanang lavish. Lahi siguro nga synonym ni ana kanang gitawag og extravagant. The prodigal son tungod kay overflowing kaayo ang iyang pagpakasala. Ang iya nga pagpabadlong o niya o prodigal father tungod kay overflowing pod kaayo ang iyang pagpasaylo o gugma. Every time nga basahon ning maong ebanghelyo mga igsuon, ang una gyud nga mosantop sa kung unahuna kanang panultihon, to err is human, but to forgive is divine. Kining maong panultihon mga igsuon, tinuod gayud kini kaayo. Ang pagkatawhanon nato dili gyud malikayan nga kita makasala. Diha sa atong pagkatawhanon dili gyud malikayan nga kita mura og makapabadlong. Diha sa atong pagkatawhanon masipyat gayud kita. Apan unsa may tambal niana mga igsuon nga kinahanglan kita makaamgo sama niining manghod nga anak sa amahan sa iyang nga paghimo, sa iyang pag-usik-usik, sa iyang pagpakasala. Giduot siya ngadto sa waknay na pagkanahot og naglisod siya maayo og tungod niya na nakaamgo siya og naghinulsol siya sa iyang mga sala. Dunay nagingon mga igsuon, true love is forgiving. Unya napadayag kaayo ni diha sa kinaiya sa amahan, nga diha sa sambingay ato nga giila nga mao ang Dios. Kanang gitawag nga repentance reveals the true image of unconditional love. Kung tinuod tang nahigugma, kinahanglan gayud nga kita mo pasaylo. Apan dili kalimod mga igsuon, sayon ang pagpasaylo dili. Asa may inyong tubag? Dili sa tawhanon nga kinaiya mga igsuon, lisod gayud kaayo na. Kay ganahan man gyud kang magdumot ug kamoy amahan, himuan sa inyong anak niini. Ang gihimo sa anak usa ka insulto. Kaya alam sa kultura Sudiyo, abisan gali sa Pilipino, di man ka mangayos imong bahin kung buhi pa ang imong ginikanan, mura man ang imong gitunglo. Alang sa usa ka Hudeyo, tay ang dina ang akong bahin. Wanya gitubag paghuwat og mamatay nako. Bahina ni ninyo, pero karong buhi pa ko, ayaw sag pangayo diha. Pero murag ingon ni ana mga igsuon. Apan unsa man, nganong napasaylo manggihapon niya ang iyang anak. Tungod mga igsuon, ang pagpasaylo sa akong giingon, to forgive is divine. Usa ka Dios nun nga kinaiya. Apan ganahan ang Dios nga kita bisan tao lisod kaayo nato ang pagpasaylo, kinahanglan makat-on kita ni anang maong Dios nun nga kinaiya, ang kinaiya sa pagpasaylo. Akong usbon mga igsuon, true love is forgiving. Kung dili ta makapasaylo mga igsuon, makaingon bata nga kana siya tinuod nga paghigugma. Kung kanunay ning iwali ni Father Siano,
Kung ang asawa dili makapasaylo sa iyang bana o niya moingon siya nga ako siya nga gihigugma, unsa man na tinuod na nga paghigugma o dili? Tinuod man pader pero di lang gyud ko makapasaylo sa iyang gibuhat. O dili na tinuod nga gugma. Kay ang kanang gitawag nga unconditional love. Labi na gayud kun ang bana nakaamgo. Pero kining asawa, taas-taas man gyud ni garbo, labi nagtaas-taas kun siyang nag-anto sa iyang bana, lisod kayo ang paghatag sa pasaylo. Apan ngano kaha mga igsuon nga ganahan man ang Dios nga ang tao makasunod ug makakat-on sa iyang Dios nun nga kinaiya. Ang kinaiya sa pagpasaylo. Unsa kay mahitabo, maka-imagine mo mga igsuon kun ang usa ka banay adunay kaluoy ug pagpinasayloay. Kun ang usa ka katilingban kamao nga maluoy o kamao nga mupasaylo. Unsa may mahitabo sa atong katilingban mga igsuon? Unsa may mahitabo sa usa ka pamilya kun maghari ang tinuod nga gugma tungod kay adunay pagpasaylo? Apan sa akong giingon mga igsuon, ang kapasayloan mahitabo lamang kini kun adunay pagkaamgo sa usa ka tawo nga siya di ay nakasala. Pero usahay nato bisag nakaamgo na ang tawo mao lagi maghari man ang dili man ang kaluoy mga igsuon. Maghari diha sa atong kasing-kasing ang pagdumot. Maghari diha sa atong kasing-kasing ang pagkamapahitason. Mao nga lisod kaayo ang pagpasaylo. Apan kun ang kinaiya sa Ginoo mga igsoon, ingon ni anak pa natong tao ba? Unsa may inyong tan-aw, naaghay maluwas nato? Kung ang Ginoo magdumot pa nato every time nga kita makasala. Kung aduna pa lang siya sukdanan sa ato nga pagka makasasala mo ingon siya, sige diha ra ka kutob. Una ti ka higugmaon ug pasayloon. Pero mulapas na galing ka ni ana, dili na ti ka pasayloon. Sa ato pa adunay kondisyon ang iyang pasaylo o ang iyang paghigugma kanato. Na kay makasaka natog langit mga igsuon. Mao na nga si Pedro sa mga ninglabay nga mga adlaw nangutanag yun, Ginoo, kapila man ako pasayloon ang akong igsuon. Makapito ba? Ningon ang Ginoo, dili makapito. Kapituan, kapito. Sa ato pa diay mga igsuon, it is a prerequisite of true love nga kita andam nga mapasaylo sa tao nga nangayo o pasaylo. Kung makaingon ta mga igsuon, pagkaanindot sa atong katilingban. Pagkaanindot sa atong pagkatao, kung aduna pa kitay kaluoy sa atong isig kaingon, ug dunay makasala kanato, kamao kita nga mapasaylo. Diha sa matag karon nga pag-ampo nato sa amahan namo, kanunay tang nangayog pasaylo sa Ginoo. Pero adunay kanang kondisyon kung mangayo tag pasaylo sa Ginoo, kita unta usab kamao nga mopasaylo sa atong isig katao. Apan mga igsoon akong balikon, lisod ang pagpasaylo tungod kay kini usa ka Dios nun nga kinaiya, dili tawhanon. Apan ang Ginoo nagtawag kanato nga kat-uno ni natong maong kinaiya, iyang kinaiya, ug makabaton kita og tinuod nga kalinaw ug kalipay sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Di siya gusto mga igsuon nga maulipon ta sa kasuko, sa pagdumot ug sa ato nga garbo. Kay sa ingon ni ana, dili gayon kita magmalipayon. Dili gayon kita magmalinawon. Siguro nakasuway man ta ni ana mga igsuon, kung unforgiving galing kayo kita, ang tendency ni ana mahimo gayon kitang angry and bitter. Mahimo tang saputon,
mahimong ta nga masuk-anon. Unya dili gayud kita malipayon. Ganahan mong magmalipayon sama nining amahan o sa may buhaton. Ha? Magpasaylo. Nya kamao mo magpasaylo. Kay di man mo gustong magmalipayon. Gusto mo mahimong kanunay saputon, gusto mo kanunay mahimong masuk-anon. Tungod kay anong mahitabo man nato nga igsoon. Kay di man ta kamao nga mo pasaylo. Tudloan nato nga atong kaugalingon. Pangayo nato ang grasya gikan sa Dios. Nga unta maabli ang atong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong isig katawo. Kay kita una sa tanan gipasaylo sa Dios. Palihog manindog.